Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Agosto 11, giuluhan og ang iyang pagkalabaw. Ang atong teksto makita sa Buhat 7:55. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mitutok sa langit og nakita niya ang himaya sa Dios og si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Kapaglaom, matod pa ni Elizabeth, halandomon kaayong usa nako kabiyahe sa Taiwan. Talagsaon ang maong panahon sa pagpaambit kang Hesus didto ni adtong maong matahom nga nasod. Adunay misulti kanako nga usa lang ka numero ang porsyento sa ebanghelikal nga Kristohanon sa maong nasod. Apan wala ako magdahom sa akong nakita. May bisita ako sa usa ka inila nga templo didto ug nagkugang ka ako sa kadaghan sa mga Diyos nga akong nakita dito. Gatusan ka mga tao ang nagdala og mga halad ngadto sa ilang mga Diyos, og naukay ang akong kalag. Ang uban ini nga mga Diyos daw suko kaayo, nga pula pagayod ang og mga nawong, nga mahimo og dili makalimtang epekto nganhi kanako. Kung maghisgot kita og pagsimba og Diyos, may atong mahuna-hunaan ang pagano nga mga nasod ug mga kultura nga nagasimba og daghan nga nagkalain-laing mga Dios. Sa mga nasod sa Western, makakita usab kita og moderno nga mga Diyos, mga tao nga mga butang ug mga kinaiya nga maumay naglabaw ngani sa atong mga kinabuhi kaysa sa Dios nga magbubuhat, manunubos. Sa iyang wali kabahin sa kasaysayan sa pagtubos, si Esteban misgot og lain nga matang sa pagsimba og Diyos. Una, iyang gisgutan ang pagkamasinupakon sa ilang mga katigulangan nga niadtong mga adlaw nagbuhat sila nating baka ug ang Diyos ilang gihalaran og mga halad inihaw ug ilang gikalipayan ang mga hinimo sa ilang mga kamot. Buhat 7:41. Apan mibalik siya og hisgot sa tabernakulo ug sa templo nga gitukod ni Solomon ug miingon nga bisan pa sa ilang pagkaseryoso kadtong iyang mga tigpaminaw mamahimo gihapon nga makasimba og Diyos pinaagi sa pagsalikway sa usa nga matarong sa Dios. Kamo mga tikig ug liog ug mga walay circumcision sa kasing-kasing ug mga igdulungog kanunay gayud kamong nagapakigbatok sa Espiritu Santo. Maingon sa gibuhat sa inyong mga ginikanan ug ilang gipamatay ang mga nanaghimong mga propesiya may tungod sa pag-anhi sa matarong kang kinsa kamo karon nahimong iyang mga magbubudhi ug mga mamumuno. Bisan unsa pa man nga reliyoso nga mga gambalay ang ilang gipasigarbo, nagagawi gihapon sila ingon nga mga pagano kay wala may circumcision ang ilang kasing-kasing ug mga dalunggan. Kapaglaom, mao kini ang mahitabo kon dili si Jesus ang labaw sa tanang reliyoso nga mga simbolo, pagtuog mga gambalay. Si Jesus maong atong manunubos ug manlalaban ug ang iyang pagkamatarong, dili ang atua. Mao lamang ang hinungdan sa atong kalawasan. Ang mga tigpaminaw ni Esteban na nanabon sa ilang mga dalunggan. Puno sa Espiritu Santo si Esteban nakakita kang Hesus nga nagatindog sa tuo nga kamot sa Dios nga nagauyon ug nagapamatuod sa iyang mensahe. Hinaot nga atong paminawon kini nga pasidaan. Si Hesus labaw kay ni bisan kinsa. Magampo kita. Dios ug may gugmaon na mo nga man sa langit, salamat nga aduna kami matuod nga Dios nga makadungog ug makabati sa among makasakit ug kagul-anan. Salamat nga ikaw kanunay ana nagahulat kanamo kung kami lamang magapanawag kanimo. Tabangi kami nga amo kang saligan kanunay sa ngalan ni Hesus. Amen.